Aning ron-ron. Wala ma'am, wala lain. Muha day ni. Oh. Inaya lang pud ma'am. Anong pangalan? Boss Ronald. Kisa man ani? Ako ka na. Way lain. Ako na. Ay, muha day ni naro. Asa ka ning balay aning nag-order aning Shopee ba isa ka tuig na yung kung pinangita anin nila ning ilang order. Asa yung ka napit no? Dirda sa unahan di ba sinaabi rin doon ako. Kaaya sa kong order oy. Isa naman to katuig. Wa pa man naabot handod karon. Hi, Besh! Besh, Hello. ito yung order? Wa pa lagi nagtuig na. Wa pa jud nakuha. Ako apod ba, tuig na o isa ka bulan. Mobot pa kaya to? Siguro sa tamang panahon. Hala ka bes eh, dugaya no? Besh, nabot na yung parcel? Ang imidiri no, nagpaabot mi. Same raman tagi-orderan, di ba? Hada ka nag-order. Ako ka, Ashley ko. Halak, Ashley ay ka, Besh? Ako pod. Hala ka, pareha ta ninyo? Kasindungan na tag-abot. Basin. Besh! Besh! Naabotan yung parcel? Ay, napod kay parcel? Una apod. Wala pa yun batan. Tuig na lang. Wala pa yun niabot. Ah, lingkod na dito. Hugay kayo. Ay, ano ka ito no? Ano sa pa ka ito maabot? Kinsay mong gikuanan, kinsay mong gi... Ashley ang name sa ano sa ni deliver mag-deliver ba? Ashley? Oh, si Ashley. Ay, tayo. Kasi Ashley ko ninyo ha? Ano kang dugay kay nano? Tuig na gud to kapin ay wa pa yun niabot. Ambot, abo ko kabalo. Ano to ko? Jersey color green. Color green? Parang niya. Green po nakuha. Ha? Green food. Green pod ako ah. Green pot? Oh. Imo ha? Green pod. Aw, same na tag colors kalibutan green. Uy, may tao pangutan na kundi sila big asa dapit ni nag-order na ko. Kise, kanang pwede mangutan na? Pwede. Unsa man? Sana, Besh? Sana, Day? Umot lang, kinsa na, kiss na. Kuan manggod sa katuig na ning parcel ba, wag yun ako nahatod. Mo nang nangita ko sa mga taong nag-order ni karon kay karon pa jud ko kabalik. Usi pangalan nimo, ma'am? Kuan ako day si Ashley. Di ba Ashley ang inyong delivery? Oh. Mari na si Ashley. Amo siguro ni. Tuig na nang di kuan parcel sa mawala na hatag. Oh, tuig na gyud ning inyong parcel dire. Binangita ko inyo pasa man pud ang layuan ning inyo ha, bantog lang isa ka tuig na pud kong pinangita ninyo. Day, mauna dyan siguro niya itong giulat, Day. Ashley man daw. Magin siguro na. Ay ma'am, mutana namin sa parcel og mao ba na? Ano pa ha? Kani kinsa may si Jamie? Ako ma'am. Ha? Muha na. Morning ang parcel ma'am. Ang sunod ani. Lah, mao jud nag-order nako. Nindot kayo. Salamat kay ma'am ha. Morning mo ha? Oh, mao ni nindot kayo. Wow, duta, uy. Nindot titila bay. Baga pa yung pagtila. Basig na ako diha ma'am. Ma'am, unsa naman parcel na? Oh, parcel nga naman naka imong gi-order pod. Na. Kaning kuan, Grace. Kinsa man ani? Ako na, ma'am. Ay, muha day ni dugay-dugay na pud di banar oh. Na, huwag gini ako gi-order, oh. Wow, ka nice, uy. Nice, guy. Kaning ron-ron. Wala ma'am, wala lain. Muha day ni. Oh. Inaya lang pud, ma'am. Walop kayo. Kaning Nicole kinsa man ani? No other than, but me po. Ah, ikaw di ay. Naro. Kuya mo, di mo deliver, ma'am. Uy, imo mang isabwag. Pero, okay ra kay, nice man kaayo siya, oh. Grabe ba? Napay sa diri oh. Murag ako adyo na ma'am ba kay ako pa may wala nakadawat. Kuan ang pangalan? Boss Ronald. Kinsa man ani? Ako ka na. Way lain. Ako na. Ay, muha day ni naro. Kita sa akong nawon. Uy, wow! Nice lagi! Yan na lang. Ayan, kita ka na. Lah, kopos lagi. Yan to tanan. O na gipangita na ko sa inyo ay isa ka tuig na. Karon pa kita mo nakitaan. Nindot kayo no? Duta, uy. May gani nakitaan ta mo sobra tuig na lang sa kuha ba? Suoton daw na to. Sige daw. Sige daw. Suoton daw na to. Dito tani. Oh, salamat kayo ha? Walop kayo. Grabe. Wow! Oh. Tawira, ma'am, uy. Hala, ka nice. Ha, pwede na ito mga agbas. Dito, uy. Nya, bato na ko, man naman nagbayad. Salamat kayo. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am. Alright, dagan kayo salamat sa nag-sponsor ani ang mga jersey no, sweatshirt. Nag-sponsor ani si JD Garments and Prince. Nag-offer sila og full sublimation like Basketball jersey, Long sleeve, polo shirt. t-shirts. and hoodies. Ang ilahang shop no naimutang kini sa kilometer 69 Sinawilan, Bansalan, Davao del Sur. Kung gusto mo magpahimo, pwede niyong bisitahon. And pwede usab nilo silang kontakon sa ilang Facebook page. Ang name is Jake Albenya. So daghang kayong salamat no. Sa gusto magpahimo ani nga jersey, sweatshirt, nindot yung kayo sa masulti ninyo. Wow, thank you so much. Wawik siya, wawik. Wow, kay shop, suoton. Aircon. Unsa pa inyong ginugayan no? Jersey, t-shirt, polo shirts, long sleeve and hoodies o unsa man inyong gusto nga ipahimo, bisitahan na ninyo ang JD Garments and Prints. Daghang salamat and more power.